So we are back again guys, and for today's video is birthday ni Angela po guys. Ang date ngayon is May 12 bro guys. At siya po ay mag-21 na at sinurprise ko po siya. Ginalit ko po siya para hindi niya malaman ang surprise ko. So, let's go. Nobody gonna love me better. I must stick with you forever. Nobody gonna take me higher. I must stick with you. You know how to appreciate me. I must stick with you, my baby. Nobody ever made me feel this way. I must stick with you. Wow! So yun na po guys. So padulong na po sa balay nila Angela. Ay bayan. So wala na dialogue surprise guys. Tungod kay wala siya. Kay nilakaw man siya. Palit og milk tea. Surprise pa nga. A few moments later. Wala ang baby. Wala ang niya si Precious. Hi, baby. Isang birthday ni mo day. Kailang. Salamat sa mga taong nag-surprise. Uy, yabi. Dito si Hi, Bing. Hi. Hi. Hi ka. Suko man ka boss. Suko man ka. Ay dili ay. Mo ni cooker ni Angela. Ano siya, haon mo kanta. Expert kayo mo gitara. Maibog yung tanang babae pag mo gitara. Naong dawe. Hi guys. Hi guys. O yung mukan ba? Hi, dayon. Isa nag-birthday. Si ate lang. Kasi maingat ka ate lang. Oh. Oh, sige. Kasi maingat sa ko, abeng. Love ko ni mo. Love ko ni mo. Tumamang. Salamat. Oh my God! Ang bada talaga ko ni ko. Okay ka. Okay ko. A few moments later. Wow! Wow! Sponsor, salamat sa nag-sponsor, Ane, thank you, tita, mama, Ito ma'am. salamat. Hindi pa siya guys, kaya siya cake. So nasuko siya. Ako siyang gipalagot, ako siyang giprank. Dili ko moadto. And then, nasuko siya, nagwald siya. Hindi niya di ko moadto, hindi di adto na ko. So, naglagat ko sa kanal. Basta ako sapatos, sa hugaw. Sayang kayo. Charlie, pwede yung katawang lang. Palit siya milk tea. Mag-enjoy na ako concert guys sa Jig Lake. Nagkibuan akong adlaw.
message mo day? Message na ko. Ah. Salamat kung tao nga koan. Kung nagpalagot sa kuo. Wala nag-greet sa kuo. Chardo. So nga lang siya kasuko guys. So happy kay siya and then happy din siya. Ayan na siya yun. Nga na nakasit pag na yung uyab pero wala yung uyab, lungkot-lungkot. A few moments later. Yo, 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 yo. Bang, bang, bang. Dala na lang po ng pursyo. Mga silingan ng mga kuan ba? Mga silingan ng mga bapa, chismosay. Tadi. Ayo, pang zoom yun. Di makayo. Ah. Da, say hi to my vlog. Sama nang kilay-kilay. Uy, ako nga ba? Hey, lingawa sa birthday ni Angela. Uy, Teka bantay katong pantay katong tong baby Francis. Yes baby. Pare namog na akong subayot ba? Pare namog na akong bayot. Ha? Ya, di man ka gentle dog. Ana ito dali Nick. Ah, mangalo. Eh. Suka. Paduli. Ay, nani na day mag-vlog. Pagkadana lang ko. Hello. Dili ka ang vlogger ko. Kamera mo Arlan. Wala nang picture. Ay, siglay-lay tanaw na pag-hi ba? Gani yagi. Busog kayo. Iya kaon niya. Pilinan gyud ba ako duha ka isda. Salamat sa pag-care ha kanila ako. Taklo ba nila?